Pero mga igala ato masaksi atong contingent number 3 gikan sa lungsod sa Impasugong.
from the Vegetable Basket of Mindanao, Municipality of Lantapan! yung saksi atong contingent number 4 gikan sa lungsod sa Lantapan.
mahitabo sa usa ka komunidad sa tribo higaunon sa paungon. Ladies and gentlemen, contingent number 5 from the municipality of Baungon! Wah, apa yung? Mga dancer rito. Kasi magbabaya nila dito. Ay, pag dito ay. Diwata. Ha? Shout out. Shout out yan Antiporta. Balay-balay Bukidnon.
natin ang Diwata Park. Kayo sa float nila eh. Float nila, float. Hello. Hey. Wala lagi naman. Basta kailangan din natin. Napag-iurot. Park. Ano ato ka rin dog? Pastor ka mo ba? Kabayan tayo tuloy ng Diwata. Dapat unta ka ng grasa. Papunta sa laklit. Mga balbal, may bares. Balbal. Hi, ma'am! Maligala karon nasaksi ninyo ang ato ang contingent gikan sa munisipyo sa Maugol.
Hello sir, maayong buntag. Maayong salong. Nakita na to sa float sa Baongon, no? Ang pinakadako nga bulak sa tibuok kalibutan, ang Rafflesia. Na makita sa tiilan sa bukid o buntod. Mundot na magkatawan. Kodlong sa lulay. Ato mga lumad, gikan sa Kitaw-Taw, Matik Salong. Makita gid nato, no, kung unsa gid ang original. Ato mga lumad, ang hinungdan sa Kaamuran Festival. Ato mga lumad sa Bukidnon. Sa unta, tanawon nato ilang mga presentasyon. Dili na to salitan ang ilahang view. E mo gini sila itong mga lumad. Mo gini sila ang garbo sa itong probinsya. Malipayon kami na magpadayon na itong kultura o tradisyon din sa Bukidnon. Okay. Mismo mga bata sa ilahang tribo, nagasud o nagapasundayag sa ilang sayaw. Sige, pipihan tao! Ato non-competing group gikan sa Kitaw-Taw, ang atong Matik Salong. Sir, building of part sa part. Only speaker. Lindot kita lawan, no? Atong mga lumad na mag-perform sa kadalanan. Dali gamay. Muna sila to, tribo Matik Salong sa Kitaw-Taw. Yung kaya mga bata, no? I-pass on. Ipasagin nila sa mga tanunan ang ilang kultura o tradisyon. Sayang kayo, Mat. Pinaagi sa kapagsaya. Kanindot yung paminahon ang sayo o kanta sa itong mga tribo or ethno-linguistic group. Alam mo, kinumbuhan ang kaamsigan. Daghang salamat, Matik Salong, gikan sa Kitaw-Taw. Musunod, ang atong Bukidnon, gikan sa Malaybalay City. Special shout out kang Bain at Lawan, ang artista na bahay sa Malaybalay. Bukidnon Ethno-Linguistic Group sa Malaybalay City. Pipiyata mga sulod. Palakpakan nato ang Bukidnon Ethno-Linguistic Group sa Malaybalay. Hi, Bai. Bye na salam.
ani gikan pa sa Daraguyan, no? Sa Dalwangan, medyo layo-layo kinilang ibiyahe. Sa Tilan pa din sa Kitanglan. Okay, so once again, mo kini ang Bukidnon Ethno-Linguistic Group sa Malay-Balay o Bukidnon Tribe. So kung pwede, dili na to i-distract ilang performance, no? So pwede lang sa kilid ng taagi, mga higala, hanyo lang nino. So, naman kita diri para mag-celebrar sa Kaamulan 2024. Maukinig sila ang rason nga na ay Kaamulan ang atong mga lumad sa Bukidnon. Kaya kung wala sila naghatag o higayon, wala nila gipasulod diri sa Bukidnon, no? Wala'y Kaamulan, wala ko kita. So mapasalamaton kita sa itong mga lumad sa Bukidnon sa pag-welcome sa tanan diri sa ilang lugar. Naaray siya nga float ba, no? Float ba, float. Ano ba, mabalon ba? Kaya itong mga performers gikan kini sa Daraguyan, sa Dalwangan, Tilan sa Kitanglan. Itong mga madagway na mga lagad daw, mga maama na Bukidnon Tribe, Inita, Malay-Balay City. Okay, say hi, hello sa itong mga tribal leaders. Yam sir, maayong buntag. Maayong masalon pa inyo alam. Maayong buntag sa itong mga smiling kayo ng mga tribal leaders, no? Palapakan po natin sila mga higala. Kasi sila biya ginahinungdan gano'n na ay Kaamulan. Okay. Ito mga tribal leaders, ito mga IPMRs sa nagkalaing-laing barangays sa Malay-Balay. Okay, atong musunod na non-competing group, atong Talaan Big Tribe, gikan sa Talakag o Maramag. Palakpakan nato. Pimpian ta mga salad. Atong Talaan Big Tribe, gikan sa Maramag o Minalitra, Talakag. So yung nabantayan, no? Lahi-lahi maganda ng munisipyo ang Maramag o Talakag, pero tan-awon ninyo ilang sayaw, nagkahiusa na gid sila. Isip ko sa katribo. Ano, redis ko. Same color, no? Same dances. So inana kanindot ang atong kultura diri sa Bukidnon. Kaya kung nagbalag nagkalain-lain ang ilang lugar, pero nagkahiusa sila silang kultura o tradisyon. So maka-proud kayo, maka-witness ani nga na pangitabo. Wala man ang redis ko, Bern. Redis ko.
Sarap ng feeling mo. So once again, pimpian tao, palakpakan tao, Talaandig tribe, gikan sa Maramag o Talakay. Ato managway na mga bai daw, mga dato, mga maama daw, mga laga. Padakalan sa liwat sa ako, salamat. Padakalan salamat bai. Nana rin sila sa unang gapang tinil. Okay, our non-competing number 6. Kabayo, dada sila ba? Gikan sa Tikwahanon. Kabayo. Sa San Fernando, Bukidnon! Kanin, idol din ako ni sila ng tribuno kay grabe ka ipon mga maayo po kayo sa Marayo. Our ethno-linguistic group gikan sa San Fernando, ang Tikwahanon! Makapanindog balhipon, no? Makita nimo ato mga lumad nga smiling kaayo. Wala gi inda ang kainit. O saya, ikat-ikat na dadalanan. Ay, nakay ko pang labay git part. Karong. Sama na yung malabay. Jollibee. Ay, grand. Gardenia. Kanindot yun sa itong mga tribo, sa itong mga lumad diri sa Bukidnon. Chicken Joy. Nang Jollibee kay nang labay Chicken Joy. Okay. Bit-bit ilang mga kudlong, no? Ang naglaing mga indigenous crops. Tumadagway ng mga amay, ng mga anay. May buntag sa iyong tanan, mga tribal leaders sa San Fernando. Salamat kaayo. Budak na salamat sa pagtambong niining atong celebration. Salamat guys. Okay, next. Non-competing group. Gikan sa Subilao. Atong tribong Higaunon. Our ethno-linguistic group na Higaunon. Gikan sa Subilao. Panglabay og pan. Okay, kaway-kaway naman mga tribal leaders. Mura na siya giluto niya. Gwapo na to ng mga dato daw, mga bai, mga maama daw, mga laga daw, balaki. Okay, good morning. Salamat kaayo sa pag-anhino. Mura na siya giluto niya. Amugin sa ulog ang inyong tradisyon sa kaamulan. Salamat kaayo. Palakpakan na to, palihog at tribo na unod, gikan sa Subilao. Kanang mascot, naluto na ng mascot. Okay, that concludes our non-competing team. Salamat kaayo mga higala. Thank you so much for witnessing the Kaamulan 2024 Street Dancing Competition. Again, thank you so much, Provincial Government of Bukidnon, Provincial Tourism Office headed by Sir Butch Melendez. Salamat kaayo, Sir, sa imuhang unwavering support. Salamat guys. Mabuhay ka, Sir Butch. Goodbye. Okay, kita-kita ta karon dito sa Capitol Ground para sa ato ang ground presentation. Magbiba ang gardenia o isa ka loaf bread. Okay. Ma'am, excited ako din ma'am, kaya po pamahaw. Namawa ko yung insaan. Ma'am, gutom na kayo. Wala kaabot. Sige lang, tama na pala sa obos. 5. I thank you so much. Salamat, gardenia. 5 kasako na lang bit-bit na gardenia na long bread. Anyways, thank you so much. Salamat kayo sa pagtambong sa itong Kaamulan 2024. And of course, wala, daghanan ay panoy. Nakuhan siguro si Mama daw kong lawas. Kung daghan na panong kinahanglanon. And of course, palakpakan na ito mga street sweepers. Gikan sa City Endro. Sa pagsiguro na limpyo yun ang atong kadalanan. Mga ma'ams, mga sirs, saludo mi sa inyo ang servisyo
Salamat kayo sa paglimpyo sa syudad sa Malaybalay. Diba goal, kay taman pa na sa plaza atong gardenia. 5 kasako na bugas ay nalopred ng bitbit anak. Alright, thank you so much. Hello, Madam. Kami ni si Madam, butaran din si Madam kay apoy lang magandang pang ninyo. Anyways, again, dagan salamat mga higala no, for witnessing the Kaamulan 2024 Street Dancing Competition. Shoutout na sir! Shoutout sa live dyan sa Buteri. Kaya na, punta na lang ko ng mga hurot ni Gamay.